Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Kay alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ni ining taknaa, atong pag-aablihon ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 28 hangtod sa 34 apan sa dili pa mga kaigsuunan akong giabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lulo nga si Isabelo Laure Senior nga naminaw karon. Mark chapter 12 verse 28 to 34. And the word of God says, Unya, didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseyo, busa miduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing mahinungdanon nga sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Jesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tawo kinahanglang mahigugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, sa tibuok niyang salabutan, sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katawo sama sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuma niining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug sa paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakamatikod si Jesus nga maalamon kaayo ang tubag sa maong magtutudlo sa balaod, busa miingon siya kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Niadtong miaging simana mga kaigsuunan, nasaksihan nato ang kondemnasyon ni Kristo sa posisyon sa mga Saduseyo mahitungod sa pagkabanhaw ug sa kaminyoon. Ug nagtuo kita nga ang mga Pariseo adunay mixed emotion niini. Nalipay sila on the one hand nga ang mga Saduseyo napildi sa pangatarungan sa atong Ginoong Hesukristo. After all, kontra nila ang mga Saduseyo. Gumikan kay wala sila nagkasinabot sa ilang pagtulunan mahitungod sa awtoridad sa balaang kasulatan, sa doktrina sa pagkabanhaw ug maingon mausab ang existence sa mga anghel, mga kaigsuunan. Pero frustrating usab kanila nga masaksihan nga once again napildi ni Jesus ang iyang mga kaaway samtang iyang gitudlo ang kamatuoran. Now, usa kanila nangutana kang Jesus ug usa ka mahinungdanon kaayo nga pangutana. Unsa nga sugo ang pinakalabing mahinungdanon sa tanan? Ang giingon ni Matthew nga kining maong iskriba gipadala sa mga Pariseo human silang mag-meeting, emergency meeting kung unsa ang sunod nga aksyon nga ilang pagahimuon gumikan kay napildi ni Jesus ang mga Saduseyo
sumala sa atong pagpamalandong ni adtong miaging simana. Ang giingon diri sa Matthew chapter 22 verse 34 ug 35. Sa pagkadungog sa mga Pariseyo nga ang mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya. Unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. So, bisan pa og ang pangutana ni adto nga iskriba mga kaigsuunan dili man bitik nga pangutana, klaro kaayo nga kulang pagayod kini sa sinseridad. Gumikan kay nahasulat sa atong teksto nga ang iskriba misulay lamang kang Jesus. Iya lamang gitistingan ang atong Ginoong Hesukristo. Well, wala man pud siya gibadlong sa atong Ginoong Hesukristo. In fact, gidayig pagani siya sa atong Ginoong Hesukristo pagkahuman niyang ipasabot ang iyang nasabdan mahitungod sa balaod sa atong Ginoo. Ang giingon diri sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 34. Nakamatikod si Jesus nga maalamon kaayo ang tubag sa maong magtutudlo sa balaod. Busa miingon siya kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. But pasabot, gidayig niya kadtong maong iskriba. Now, could it be mga kaigsuunan nga nasipiyat og pagpadala ang mga Pariseyo og representante nila ngadto kang Jesus? After all, ang katong maong representante mga kaigsuunan manggialamon man di ay, humok man di ay og gamay ang kasing-kasing, or kinibang tawhana nausab ang iyang kasing-kasing ug nausab ang iyang panghuna-huna mahitungod kang Jesus samtang gitubag ni Jesus ang iyang pangutana. Remember si Nicodemos mga kaigsuunan, miadto siya kang Jesus sa takna sa kagabhion, sikrito ang iyang pag-adto kang Jesus gumikan kay nahadlok siya nga mahibaw-an sa mga tawo nga miadto siya kang Jesus apan niadtong namatay na si Jesus. Nahimong bold si Nicodemos ug mi-identify siya sa iyang kaugalingon. Iyang gipailan iyang kaugalingon nga siya disipulo diay sa atong Ginoong Hesukristo. Si Nicodemos maoy nagdala og mga pahumot ug mga panakot aron dihugan ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa sa Juan kapitulo 19 bersikulo 39. Ang giingon dinhi, ug si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabii, mikuyog kaniya dala ang sinagol nga herba nga mira ug sabila nga ang gidaghanon mukabat og 50 ka kilo. So, kini nagapunting sa kamatuoran nga ang atong Ginoong Hesukristo bisan pa og dili maayo ang motibo sa usa ka tawo sa sinugdanan, pero dili siya muabog niini. Gumikan kay adunay gahom si Jesus sa pagbag-o sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Ilabi na gayud ang tawo nga muduol kaniya nga adunay pagkasinsiro sa iyang kasing-kasing. So, kini nga Pariseyo nangutana kang Jesus, matud pa sa bersikulo 28, unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan? O gikutlo ni Jesus ang Jewish Shema gikan sa Book of Deuteronomy. Ang giingon diri sa Mark chapter 12 verse 29. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Og ang tubag ni Jesus nag-sum up sa balaod sa usa ka pulong mga kaigsuunan, kining gugma. Pinaagi sa gugma atong makita ang atong highest duty gikan sa sinugdanan. Ang tinuod nga relasyon nato sa Dios has been a matter of the heart. Kawang lamang ang atong gawasnon nga relasyon sa Ginoo, pero ang atong kasing-kasing layo di ay kaayo kaniya. Ang tinuod nga obedience, ang tinuod nga pagtamod sa Ginoo nagagikan lamang gayod sa kasing-kasing. Now, giklaro gayod kaayo ni Pablo kung atong basahon ang iyang mga sulat nga ang balaod ato lamang masunod kung ang atong kasing-kasing adunay gugma alang sa atong Ginoo. Wala giingon ni Jesus nga ang gugma maoy mipuli sa balaod. Daghan ra bang mga tawo nga nagtuo nga gitangtang na daw ang 10 Commandments o gipulihan na lang og balaod sa gugma. Now, tinuod mga kaigsuunan nga ang gugma wala nagpuli sa balaod, pero ang gugma maoy katumanan sa balaod. Mao kanay gipasabot sa Biblia. Kung ang atong pagsunod sa balaod walay gugma, legalism lamang kana. Legalism.
Romans chapter 13 verse 8 ang giingon diri, ayaw pagapo sa utang gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang nahigugma sa iyang isig katawo nakatuman sa balaod. So you see, ang gugma di ay mga kaigsuunan katumanan sa balaod. Galacia kapitulo 5 bersikulo 14 ang giingon dinhi, kay ang tibuok balaod natingob sa usa lamang kasugo, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Now, ang gugma mga kaigsuunan mao kana ang nagdemonstrate nga ang atong kasing-kasing na bag-o gayod atubangan sa Ginoo. Mao kana ang gugma, gipamatud-an sa gugma nato sa Ginoo nga ang atong kasing-kasing nga gibag-o sa Ginoo. Ang gugma mao'y nag-cause sa atoa nga mahimo kitang dependent sa atong Ginoo. Ang gugma dili lang kana emosyon mga kaigsuunan, emotional feeling. Murag gibati nato sa atong kasing-kasing. Now ang gugma aduna gayoy bunga sa pagsunod sa balaod sa Dios. Adunay purposeful, unselfish service to others. Ang gugma gipamatud-an sa atong binuhatan. Mao kini giingon sa 1 John chapter 4 verse 9 to 10. Ang giingon dinhi, gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak. So you see, nahigugma ang Dios, dunay pamatuod ang gugma sa Dios, pinaagi sa iyang aksyon. Gipadala niya ang iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. So you see, ang gugma sa Ginoo dili ingon og emosyon lang, gibati lang sa iyang kasing-kasing. Gipamatud-an sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa iyang buhat, iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Ang giingon sa John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that He gave. Gihatag niya ang iyang bugtong anak that whoever believes in Him should not perish but have eternal life. So giklaro ni Hesukristo nga ang gugma mga kaigsunan adunay duha ka objects. Una, gugma alang sa Dios, labaw sa tanan, ug ikaduha, gugma alang sa atong isig katawo. Pero niining pagpamalandong nato, niining taknaa, mag-focus kita sa atong gugma alang sa Dios. Ug dunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong. Una, kinahanglan nga higugmao nato ang Dios labaw sa tanan. Ikaduha, some points of application. Atong i-apply sa atong kinabuhi ang atong pagtuon mahitungod sa paghigugma sa Dios. Mudangat kita sa unang punto. We must love God supremely. Kinahanglan nga higugmao nato ang Dios labaw sa tanan. Ang giingon diri sa Mark chapter 12 verse 29 and 30. Mao kini ang labing mahinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios maura gayod ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Matthew chapter 12 verse 28. This is the great and foremost commandment. Matud pa sa atong Ginoong Hesukristo. Nagdemand ang Dios, nagsugo siya nga kinahanglan nga higugmao nato siya labaw sa tanan ug kini gisugo ni Kristo sa tanang katawhan. Mao kini ang sentro sa pinakaunang sugo sa napulo ka sugo. Ang giingon dire, you shall have no other gods before me. Kung nahigugma kita sa Dios sa tinuuray gayod, wala na kitay lain pang Dios. Loyal kita sa atong Ginoo. Unsa may ibot ipasabot niini, it means nga kinahanglan nga higugmao nato siya sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag, sa tibuok natong hunahuna ug sa tibuok natong kusog. Ang atong gugma alang sa Dios kinahanglang mutabon sa tanan. Ug kini nga sugo sa Ginoo, gisugo niya sa tanang katawhan. Nagtinguha ang Dios alang sa atong gugma ug nagsugo ang Dios nga higugmaon nato siya. And yet, ang Dios dili man madugangan ang iyang importansya kung ato siyang higugmaon, gumikan kay kumpleto na
ang gahom sa Ginoo, kumpleto na ang iyang kinaiyahan. Ang atong gugma sa Ginoo, it adds nothing to His glory. Pero gasugo ang Dios nga higugmao nato siya, gumikan kay tako siya sa atong paghigugma. And our God is altogether lovely. Ug mao kini ang pinakalabaw nga testing kung atong susihon ang atong kaugalingon, kung tinuod bagayod kita nga Kristohanon. Ang tinuod nga Kristohanon aduna gayoy tinuuray nga paghigugma sa atong Dios. Ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 5 ang giingon dinhi, susiha ug hukmi ang inyong kaugalingon aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Nahibalo na kamo nga si Kristo Jesus anaa kaninyo, gawas kung napakyas gayod kamo. Ang atong exam sa atong kaugalingon, kinahanglan magsugod kini sa kamatuoran. Atong i-compare ang atong kinabuhi sa biblical standard, mga kaigsunan. Ang tinuod nga pagkakabig diha kang Kristo nagademand nga atong kasing-kasing adunay kabag-uhan, ug ang Ginoo lamang ang nagbag-o sa kasing-kasing. Ug usa ka ilhanan nga atong kasing-kasing na bag-o, aduna kitay gugma alang sa Dios. Gipuno kita sa Ginoo pinaagi sa iyang balaang espiritu, ug ang pagpanglihok sa balaang espiritu mapamatud-an kini pinaagi sa bunga sa gugma sa atong kinabuhi. Mao nga ang pangutana, tinuod bagayod kita nga nahigugma sa Dios? Ang problema sa counterfeit Christian, kining peke nga Kristohanon, mga kaigsunan, is that wala sila mahigugma sa Dios sa tinuuray gayod. Naga-attender sila, nagatambong sila sa pagsimba sulod sa iglesia, pero imposible alang kanila nga ilang gakson ang mga butang mahitungod sa Dios. Ang ilang kasing-kasing wala gayod sa mga butang mahitungod sa Dios. Layo ra kayo ang ilang kasing-kasing apan sa mga tinuod nga linuwas. Ang gugma nato alang kang Kristo mao ang atong pinakalabaw nga motivation alang sa pagsunod sa iyang sugo. Ang tawag nato niini, mga kaigsunan, evangelical obedience. Gospel obedience ang tawag ani. Mao kini ang pagsunod nga nagadagayday gikan sa atong kasing-kasing nga gibag-o sa atong Ginoo. Now, unsa man ang ebidensya, unsa ang pagpamatuod nga kita adunay gugma alang sa Dios? Niadtong ang batan-on nga lalaki nga dato miduol kang Hesus, nagdagan padulong kang Hesus, gumikan kay buot niyang masayod sa unsa nga paagi makabaton siya og kinabuhing walay katapusan. Ang giingon ni Kristo, kinahanglang tumano niya ang balaod. Matthew chapter 19 verse 17, tumana ang mga sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Niadtong ang iskriba miduol kang Hesus og nangutana sa susamang pangutana, gitubag kini ni Kristo pinaagi sa pagtuboy sa balaod. Mao kini ang standard, mga kaigsunan. Wala kita naluwas pinaagi sa pagtuman sa balaod, pero ang pagtuman sa balaod mao ang pagpamatuod nga kita tinuod nga naluwas. Gumikan kay ang kasing-kasing nga gibag-o giluwas gikan sa pagkaulipon sa sala, aduna nay kasing-kasing nga mosunod sa sugo sa Dios. Luke chapter 10 verse 25 to 28 ang giingon dinhi, unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan, o giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong hunahuna, ug higugma ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Hesus, husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. So ang love di ay, mga kaigsunan, action. Dili lang kini emosyon, dili lang kini pagbati. Duna di ay kini aksyon. Ug ang giingon ni Hesus, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong sugo. Ang pagtuma nato sa balaod sa Dios, pagpamatuod ka na nga kita nahigugma kaniya, pagpamatuod ka na nga giluwas na kita. Again, wala kita naluwas pinaagi sa balaod, pero ang atong pagsunod sa balaod mao kini pagpamatuod nga kita tinuod nga naluwas.
Gumikan kay miingon si Jesus, "If you love me, keep my commandment." Sa una, sa wala pa kita maluwas, ang atong kasing-kasing puno sa paglikay sa Dios, puno sa pagdumot sa Dios, puno sa pagdumot sa sugo sa Ginoo. Pero karon nga giluwas na kita, gibag-o na ang atong kasing-kasing, naluwas na kita gikan sa pagkaulipon sa sala. Gihatagan niya kita og kasing-kasing nga malipayon na karon nga musunod sa kabubuton sa Dios, musunod sa iyang sugo. Ang tinuod nga nahigugma sa Dios, musunod gayod kaniya. Ang giingon sa Salmo 42 versikulo 1 hangtod sa 2. Ingon nga nangandoy ang lagsaw sa mabugnawng kasapaan. Nangandoy usab ako kanimo, O Dios. Giuhaw ako kanimo, O buhing Dios. Kanus-a ba ako makaduol ug makasimba kanimo? So, ang usa ka tawo nga tinuod gayod nga nahigugma sa atong Ginoo, dili makontento kung dili niya mapaminawan ang pulong sa Ginoo, dili makontento kung dili niya maangkon si Kristo. Kinsa man ang imong pilion, mga kaigsuunan, ang Dios, si Kristo, ang balang Espiritu, ang grasya, ang kahimayaan, ang pagkabalaan, ang langit, o ang imong pilion, kwarta, mga kahilayan diri sa kalibutan, kasikat, mga balay, mga yuta, mga kabtangan, o bisag unsang mga butang niining kalibutana. Kontento ka ba nga magkinabuhi nga dili makapamati sa pulong sa Ginoo? Walay pagampo, walay pagbasa sa Biblia, ug walay pagsimba sa Ginoo kauban sa mga kaigsuunan sa iglesia? Now, kung kontento ka niining tanan, dili tinuod nga nahigugma ikaw sa Dios. Bisan pag unsaon nimog angkon nga nahigugma ka sa Dios. Ang punto niini, mga kaigsuunan, ang tawo nga tinuod nga nahigugma sa Dios dili makasurvive kung malayo siya sa Dios. Ang tawo nga tinuod gayod nga nahigugma kang Kristo nagdumot sa bisag unsa nga dili makapahimuot sa Dios. Ang giingon sa Psalm chapter 119 verse 128, "Busa gituman ko ang tanan mong mga pahimangno ug gidumtan ko ang tanang buhat nga dautan." So you see, John chapter 14 verse 15, "Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo." Ay sayon ra kayo sa pag-angkon sa atong baba nga nahigugma ta sa Dios, pero ang claim kinahanglang mapamatud-an sa ebidensya, ug ang ebidensya mao ang pagtuman nato sa sugo ug kabubuton sa Dios. Ang tawo nga dili tinuod nga naluwas, maguol kaayo kung wala siya'y kwarta, walay kabdangan, walay pagkasikat, walay kadungganan. Pero ang tawo nga tinuod nga naluwas, maguol kaayo kung mapalayo siya sa Dios, kung mapalayo siya kang Kristo. Sama kini sa gidescribe sa Song of Solomon chapter 5 verse 6 to 8. "Giablihan ko ang pultahan, apan wala na di ay siya. Buot kong mamati sa iyang mga pulong. Gipangita ko siya apan wala ko hikaplagi. Gitawag ko siya apan walay mitubag kanako unya. Gikatagbo ko ang mga gwardya nga nagpatrolya sa syudad. Gikulata nila ako ug nabunog ako. Gigisi pagayod nila ang akong kupo. Saari ako mga babayi sa Jerusalem. Nga kun hikaplagan ninyo ang akong hinigugma, ing na siya nga gihidlaw na ako kaniya." Now this is figurative. Naglarawan kini sa atong gugma sa Dios nga dili kita mahiluna kung mapalayo kita sa atong Ginoo, mapalayo kita sa pagsimba kaniya, ug mapalayo kita sa iyang pulong. Ug ang tinuod nga nahigugma sa Dios dili gayud makaantos kung maghari ang sala sa usa ka dapit. Masakitan siya kung madunggan niya ang mga tawo nga bugal-bugalan ang ngalan sa Ginoo. Masakitan siya kung ang usa ka tawo nagkinabuhi sa sala, gumikan kay ang sala dulumtanan at tubangan sa Ginoo. So ang usa ka tawo nga miingon nga nahigugma siya sa Dios pero mahilig mutan-aw og mga laway nga mga salida, mga kaigsuunan, dili tinuod nga nahigugma sa Dios. Gumikan kay ang tinuod nga nahigugma sa Dios, mapamatud-an kini pinaagi sa iyang pagsunod sa kabubuton sa Dios. 1 John chapter 5 verse 2 to 3. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kun higugmao nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. So you see, ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo.
Wala ta naluwas pinaagi sa pagtuman sa balaod, pero mga kaigsuunan, ang pagtuman sa balaod sa Dios mao ang pagpamatuod nga naluwas na kita gikan sa pagkaulipon sa sala. Remember, nga ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo dili lang kaluwasan gikan sa impyerno, kundi kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Ang tinuod nga nahigugma kang Kristo maningkamot gayod nga musangyaw sa mensahe ni Kristo ngadto sa uban. Ang tinuod nga nahigugma kang Kristo andam nga muantos og mga alantuson alang lamang sa atong Ginoong Hesukristo. So imposible nga ang tawo mo claim nga nahigugma kang Kristo pero kung dunay inconvenience nga iyang mabati sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, mo surrender na mga paglutos. Ang tinuod nga nahigugma musungasong gayod taliwala sa mga paglutos sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Now, udangat kita sa ikaduhang punto, some points of application. Dili kita makahigugma sa Ginoo kung wala nato siya nailhi. Mahigugma lamang kita sa Ginoo kung ato siyang nailhan. Naunsaon man nga mailhan nato ang Ginoo. Mailhan nato ang Ginoo pinaagi sa iyang pulong. So, kung ang usa ka tawo moingon nga nahigugma sa Ginoo pero wa gani kaila sa Ginoo kay walay basa-basa og Biblia, walay paminaw og wali, kanang iyang giingon nga nahigugma siya sa Ginoo, ilusyon lamang kana, imagination lamang kana. Dili ka mahigugma sa Ginoo mga kaigsuunan sa tinuuray gayod kung wala nimo siya mailhi. Mao nga buklata ang Biblia, tambong kung asa ang pagwali sa pulong sa Ginoo nagakahitabo, kinahanglang mailhan nimo ang Ginoo pinaagi sa iyang pulong. O kinahanglang mahigugma ikaw sa Dios alang sa iyang kahimayan ug dili alang kanimo. We must love God with all of our being and mo kini giingon sa Biblia, with all of our heart, sa tibuok ng kasing-kasing. So ang gugma di ay nga madawat atubangan sa Ginoo kining tibuok nga kasing-kasing nga paghigugma. Gumikan kay takos ang Dios nga paghigugmaon. Tibuok nga kalag kuno. Ang but pasabot sa atong kinasuluran mga kaigsuunan. Sa atong tibuok huna-huna mga kaigsuunan. Ug sa atong tibuok kusog. Og klaro kaayo nga kini ang pinaka mahinungdanon nga sugo, bagsak kita niini. Nasayod kita nga dili gayud kita makahigugma sa Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing, kalag, huna-huna o kusog. Busa bagsak kita. Dili kita maluwas pinaagi sa atong gugma. Si Kristo lamang ang nahigugma sa Dios sa tinuuray gayod. Mo gani nga mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan aron sa pagtuman sa sugo sa Dios. Ug ang pinaka dako nga sugo mao nga higugmaon nato siya, bagsak kita mga kaigsuunan. Si Kristo mituman siya sa tibuok sugo sa Dios, nahigugma siya sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing. Ug ang paghigugma ni Kristo, pagtuman niya sa balaod sa Dios, wala niya kadto gibuhat alang sa iyang kaugalingon, kundili gibuhat niya kadto alang sa iyang katawhan. Bagsak kita mga kaigsunan. But Jesus Christ obeyed the law of God perfectly for us. He loved God perfectly. Busa ang atong bugtong Dios ug manluluwas, dili kita kundili si Hesukristo lamang. Og adunay silot ang sala mga kaigsunan. Gumikan kay ang giingon sa 1 Corinthians 16:22, kung ang usa ka tawo wala nahigugma sa Dios, pagatungluhon siya. Unya wala man kita mahigugma sa Dios. Sa tibuok kasing-kasing, kalag, huna-huna ug kusog. Apan si Kristo ang nakabuhat nini to the point nga iyang giula ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. Gumikan kay ang sugo sa Ginoo nagaingon nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon, ug kung walay pagpaagas sa dugo walay kapasayloan sa sala. Mao nga gibuhat ni Kristo ang iyang sakripisyo didto sa cross sa Kalbaryo aron ang mga makasasala nga susama nimo ug kanako maluwas mga kaigsunan. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Only Jesus Christ did that. Pero si Kristo gibuhat niya kini in our behalf. Ug ang tinuod nga giluwas ni Kristo, iya usab nga gihatagan og kasing-kasing nga nahigugma na karon sa atong buhi nga Dios. Busa higala nakigistorya kanimo ang pulong sa Ginoo karon. Aduna na ba ikaw kasing-kasing
nga nahigugma sa Dios labaw sa tanan. Kung wala pa, dangop kang Kristo. Tawag sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug iya ikaw ang luwason, ug hatagan ikaw niya og bag-ong kasing-kasing. Naubuhata kini karon kay basin ug ugma, ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Among gipangayo ang bunga niini. Hinaot nga nakig-istorya ikaw sa matag usa. In Jesus' name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.